sa likod kang mga isyo. Sa likod kang mga isyo. Programa dyan sa radyo natin. Nadarangpan kang mga antinyo sa kulasi. Kaingad ng mga banwa sa norte. Kag sa bilog ng probinsya kang Antique. Comprehensive, analytical, kag responsive. Programa kang karaklaan nga paati sa kamaturan. Imaw ang inyong kakalakan. Romeng Antonio. Babatian alas 8:30 hasta alas 9:30 ang Takna Saga. Kag alas 5 hasta alas 6 sa hapon. Lunes, tab Biyernes. Mayagid nga aga banwa sa atin mga pinalangga nga tagpramati kag welcome sa atin nga pagpagalagad. Sa palatuntunan ng sabat sa likod kang mga isyo kag ang mga balita. Ragya sa radyo natin Kolasi ang 101.1 kadyang edisyon Petsa 22 sa bulan mga abyan kang Nobyembre tuwing 2021 Lunes nga adlaw. Sa gyapon hasta kita alas 9 ang Takna Saga sa pagdulong ka mga balita, mga information kag mga issues nga aton gid taw-an ka pagtamad sa aton nga pagpangalagad. Mga kabyanan, mapaang ang panahon, no? Mapaang ang panahon kung gatagiti ang init eh. Ha? Kag may mga portion sa probinsya kang Antique nga may mga localized nga pag-uran or thunderstorm. So, wala ka parehas ang panahon. Kung gabiyahe ka from north to south, south to north, may experiensyahan mo dyan banwa nga eh. Sa sangka banwa, gainit, pagalin mo to, pag-abot mo sunahan, God dalam. Jay, mga balita, mga senior citizen, kanya umpisahan ko, no? Ha? Ang pagbakuna kananda as booster shot, no? Sa mga A2, o kanang senior citizens, kag ang mga A3, person with comorbidities, no? Mga kabyanan. Umpisahan rin, umpisa ka dyan adlaw, kung dyan sa kulasi, kung umpisa naman, karing ang kulasi dyan, wala pa man masaid, gani dyan banwa ang mga tao na bakunahan, ti mabooster shot, ti mo si iba nga ang iba nga gahalat, yapon nga mabakunahan, wala pa man masaid, no? Amo man dyan situation. Sa iba banwa nga mga kabanwahanan, almost kamakabanwanan sa Antique ang ura pa gani kalabot 60% ang nabakunahan. Dali na lang ma-expire ng iban to nga ginbakuna nanda, ura pa ubos bakuna ang mga tao taro kaya sa probinsya kang Antique. Miyad lang iti, nagnaba sa surusubra na lang 50 kaso man kang COVID sa atin probinsya. Kag we are happy to saying, Riga sa Kulasi, we have only one case of COVID. Diyan sa Kulasi, pwede. Maagyan mo mga barangay sa Antique, nagaligaligaran mo. Kahapon nakita tato sa Ginbanggaan, Lawaan, Galigaligato, Rako Taos Plaza. Pag-agita sa Gisyan, Rako Taos sa Plaza. Diin pang ni barangay nga may mga basketball man. Tanan nga mga gym, may mga basketball sa mga barangay mo daw na uhaw gid man banwa tao sa pagkapot bula ba? Nan mo amo dyan na tunan ta banwa mo? Sa mga western nations, ang diyang basketball, mga kabyanan, ang diyang basketball, daw hindi, kaya madura natin, very fanatic kita sa basketball, hindi kaya madura natin ang pagkahilig no? Sa basketball. Kita mo, bisan magsipa lang NBA, natutukan tagid, ang mga Pinoy, pamilyar pasanda banwa sa mga NBA players kumpara sa mga PBA players. Oras at pagpangalagad.
alas 8:08 kahapon mga biyan na nagtimbuo kaso kang COVID. 2,227 ang na-record kang DOH kahapon nga adlaw. 2,227 no? Kahapon. Tisuno sa Okta Research. Ti panilagan tabi sa sulod kang darawa kadlaw kung may pagbag-ogin man, no? Kung balay hindi magnaba ang kaso. Ha? Mga 2 days lang. Kung magsaka naman nga magsobra sa 2,000, daw may delikado dya. Basi pwede ta dya mahanan nga amor dya guro resulta ka nga paglugak-lugak ta kang health protocol ay kag restrictions. Samtang eroplano nga ginsakyan ni Senator Panfilo Lacson nagbisita sa Pag-asa Island, ginradyuhan kang Chinese Navy nga maghalin sa Pag-asa Group of Islands. Ginradyuhan, ginpaog pa mga kabyanan nga maglibot-libot sa among lugar, dangerous kuno koon kang in-check. Ginpalayas kang Chinese military, pinaagi sa radyo, di mo mahalin. Karon kon palok pan ikaw mga kabyanan, karon ka missile dyan, ano may imo mo? Mga kabyanan, istoryahan tanya karon sa atin nga pangalagad sa sabat sa likod ka mga isyo kag ang mga balita sa pihak nga bahin, sa pihak nga bahin mga kabyanan, aten man tawan kapag tamod ho. Sa aten nga pangalagad na dyan naman sa lawaan, may ibulik si Bungo nga 2 milyon para ibakal nanda kang 4x4 nga truck, 4x4 nga truck ambulance. Ay ano tanang agad-gad? Ano tanang agatad? Hindi tanabanwa magsugot ang mga SB members nga nagasunod kuno sa dikta ni Aser Baladhay. Abay nga nagasunod sa dikta suno sa pagpangusisa amo mga kabyanan si Mayor Janjan Samiliano, si Vice Mayor Janjan Samiliano, na ang kuon ni Vice Mayor Janjan Samiliano na pabayan talaga na area kay man buhay pa man rin may expire na. Di kung ikaw banwa, official ka banwa, amura mga statement mo. Kinswilduhan ka tao para kung ano measure ka abot yan sa inyo sanggunyan, aktuhan nyo without the delay. Without the delay. Kung pwede pala maksyonan nyo lagi ka may mahimo ka mga aksyon sa sangkaadlaw, either positive or negative,
nyo mag-abel, umananta, palista lang kamo kay Kagawad Jenny Joy Ragot. No? Kaya daw mga dyan kuno dyan kara sa 400 kuno bilog o recipient ang pwede ka-abel kag mga ayogit. Kapitan na tamba dyan sa Landon ni good morning, pirme kidyaga pamati sa atin nga pagpangalagad. Na, palista ka mo dyan ha. Kag beken lang dyan sara nga ngayon ay matabo dyan sa pinakadlaw sa klase kung gusto nyo ha. Kung gusto nyo nga sa pinakadlaw at baligyanay anytime na mangayo ka mo, manaan nyo ron. Makan ninyo ha. Kung sa santuig be, may polo din yung mangayo. Libre dyan sa pinakadlaw. Ha? Eh, misan libot nyo ron, 3 tuig. May 3 mil ka mo nga worth ka miracle oil. Ba, ubos ang rubatian nyo to kaayad kung may mga 3 mil ka mo worth miracle oil mabuhol. Na, okay, amora ato panawagan. Kaya ang sunod nga barangay, yakray, announce na lang ang barangay Paningayan. Kag barangay, ano pa naman? Barangay Paningayan. Kag San Vicente. Oh, sige lang. Malawag ito lang. Pero sunod tagit ang barangay Paningayan. Okay? Okay. Burubuhay, sa later portion ka pagpalagad. Mga kabianan, ha, may tawgan talin sa libertad. Amakon timuto nga. Sa karakaraka ginayad mga kabianan kang Rumi Antonios Miracle Oil. Pati pari to kag lipay. Mga ang sanaba, sanoo. Ah, sige lang alawagan lang. Mga parinti talis tapikan nyo no, gakon. Sa sityo tapikan. Diyan may sakapari, diyan kang aglipay nga nabudlayan magpanaw. Mga kabianan, nabudlayan magpanaw. Ha? Ti ang Ruming Antonios Miracle Oil, amo gingamit na, nakapanaw na yung pari. Tapos may rigto man nga ang kanding na, hindi mga kabianan nagakakuan ba, nagabasa anang dumi. Pagkaagat na nagbabalik sa normal. May dyan man tao nga, sang kasimana magdumi, nagbalik man sa normal. Kita mo gina-normalize. Di ba, Paribitoy? Ha? Oy, si Paribitoy blaho, katamyaw gid sa ana partner, si Pinat nga Xavier. Si Pinat Xavier, nagapadalagan man dya ka SB member gya sa Banwa Kulasi, no? Mga kabianan. Di kapon na dyan kus karsada gid sa Malacanang, naghahapit sa nakita na kono istorya-storya kami. Nan mo pwede taman istorya kaya bisa na anything under the sun. Mga kabianan ng istorya mo. Kaya nga amon tanang kinaistoryahan ba? Kung amon tano ta magdirnaog kaya tanan man. Tingon ko, mangin ngamas lang ta. Pero si Pinat, bahal man gali andam na nga bahal ginandam na nga maglagan, no? Sa Kulasi, no? Nga magserbisyo man. No, kilala nyo ras Pinat. Ha? Nga Xavier. Ano dya, bata dyan, inang ninda nga Migo Bitoy. Iyan sa Sintrosor. Na? Amuran. Tikon na. Ha? Tiglala nyo dya, si Pinat. Na, naga-purp na miyaw man kaninyo Mga kabianan si Pinat, kumo nga kulasin niya man nga gwapa sa mga taga-kulasi. O, te? Okay, balik ta sa atin nga pagpangalagad. Gaimaw sa atin palatuntunan si Kapitan Victor Sorilla kang Barangay Sentro Norte, Kulasi Antique. Ko ni Kapitan Victor Sorilla nga magpanglimpyo takaten palibot agad marayo kita sa sakit na. Ha? Amo man si Kapitan Bilarmino to sana mga pumuluyos na ba? Baw subrak mayadling kapitan niya si Kap Bilarmino, no?
Buot pa, kapurmal mga kabyanan, no? Inaayad din mo baboy dyan kap sa Roming Antonios Miracle Well. Ako na, ayad ko no, gari do may bari, tana-tana. Napali, napilas baboy na. Okay, balik ta sa atin nga pagpangalagad. Ha? Dayo, nagsaka, ang na-record kahapon, unahan tabla na sugal nga mabalitantes ka lokal. Ang kaso ka COVID nga naglabot mga kabyanan sa 2,227. Kahapon ra, tano man nagsaka gid man o kon may mga wara ma-report ko na nga resulta ang ipira ka mga laboratories nga kahapon gin report. Tikoon kang Okta Research. Mga kabyanan, titireken ta panilagan ta obserbaran ta sa sulod kang darwa kadlaw kun manaba bala kun ma-maintain ang diyang pagsaka naman. Kay kun taas man gyapon ang kaso, ay linibo naman no. Nagapakita la dya karon kag nagapahangop ka natin nga ang diyang paglugak-lugak ang health protocol kag restrictions pwede maturok nga basi amoy banwa nga linan. Ha? Pwede mahanan nga amo dya ang bangdan. Ha? Ang diyang paglugak-lugak ang health protocols. Ay ti pwede rin na bisan bata kag tosbol mo. Oh. Ti panilagan tanay. Ay, ang pangalag-agla ka di DOH kaligad nga inadlaw. Na masim eksperyensyahan kang Pilipinas ang na-eksperyensyahan kang pira ka nasyon. Sa Europe, nga nagsaka naman ang kaso ng darigto ka COVID. No? Basi magka-surge naman kita amo diyang ginakahadlakan. No? Basi magka-surge naman kita. Okay. Oras sa atin nga pagpangalagad, alas 8:30. No? Diyo, inapamangkot karon. Diin rin tong mga baroto, nangin kumbaga nangin mapuslanan gid man bala ato. Ha? Ang baruto naging tagtag kauna nga made of fiberglass. No? Mga kaabyanan. Ti ang jaay may mga report nga ang tong baruto daw hindi kani iba kuno magamit kang mga mangisda kay tamaan kabug at mga kabyanan ang design sobra gid kasala. Ha? Ang mga design sobra gid kasala. Oh. Now, pag gintawan mo taho ka baruto, mga kabyanan, ano magasaka bala ang income nanda? Ha? Kumong ang iba gani nga mga mangisda ora gani kagamit ka barutong gintauto ka una. Oh. So, nothing happened sa kabuhi kang mga mangisda. Ang kabuhi kang mga mangisda kang wara pamataw kang mga baruto nga to nga fiberglass kang kabuhi kang mga mangisda nga may fiberglass rin na baton nga baruto, parihas man gyapon. Ang anda sitwasyon. Pamangkot, nagasto ang gobyerno kang kwarta hindi bala. Yes. Yes, bangad na nagtag kang baruto, kag ginfundingan kang millions of pesos nga amount nga kwarta kang gobyerno, kag kwarta man kang pumuluyo. No? But ang impact wa ay result. Kagriya bala makabig nga sala nga plano. Oh. May gin-suggest niya kadya si Captain Vic Fidelisio. Mga kabyanan, ang nagapadalagan nga gobernador. No? Since before, based sa history, ha?
Antique is a good producer of different kinds kang isda. Gadagya panganiban wa. Kagang problema nga kung maglagya ang isda, ginabarat lamang kang mga komprador. Bangod, wala ti choice ang mga mangingisda nga magpapresyo, bangod, ha? Hindi gani iba niya kamaan, kundi inday baligya, kag paano day preserve, because waay kita ti storage nga facilities. So kung ang isda mo naglagya like aloy, ang aloy tayog na 3 kadlaw para hindi maglubok, ginaaysan mo lang aysan. No? Titayog na 3 kadlaw. No? Now, dapat kuno mga kabyanan ang klase ka project nga may impact. And what is that? Ti man antar ginang tiki nga halin ka una pag abot kang amo nga bulan tagdaragya kang amo isda. Pag abot ka amo bulan tagdaragya naman ka amo isda, amo isda. Ha? Tiano kakatabo, ginapaburahog lamang banwa natin sa mga komprador. Ha? Tiraad, makabulig pagit sa pagabuhian ka mga mangisda. Kung ang ating gobyerno may gin-establish nga storage facilities. Nga hulatan mga kabyanan, nga magmahal ng isda, kag store mo dyan anay, nga hindi lagi-lagi maglubok. Ay ti pagkasunod gali mga kadlaw ra raman banwat isda nga amo karang nga nagnagya. Pa season lang bay pajakpat nga adlaw ang bulanay. So anong impact kung may storage facility kita? Ha? Makabulig bahol sa mga isda, bangad nga ti may butangan sa dak isda nga hindi maglubok kag hindi magdurunot. Wara ri ti mga amo kaniyang programa. Why? Because ang mga laban kuno nga politiko sa antike naga dole out lang namanan. Wa ay ti bastante nga plano. No? Plano ba lang ang ipik na long term? Plano ba lang wala lang naga-ipik ang serbisyo ng gobyerno sa sangka adlaw? Ha? Long term. Mga kabyanan, pras kaparay, no? Pras kaparay, kung gauran-uran, ha? Ibaran balog, no? Tanoy muon mo. Ibaligya, gilayon sa negosyante, ang paray mo, bangad nga base, magtubuanan, ay ura mo ko tubuladan sa balay mo, mga pinalangga nga mga tagparamati, ha? Basi magbalog. Kang imuon mo padrawat mo kag kung ikaw naga tulod kang imo produkto nga daw basa sa negosyante, ginabarat kid lamang ron. Kaya pamangkot, diin mo bawion ang imo gingasto nga tamaan ka mahal suhol tlad sa parado, pakahon, pakuliglig, pabao-bao. Ha? Baklan mo abono, baklan mo binhi. Ha? Ang production inputs, abono, farm chemical, sobra pa kamahal. Pag abot sa time nga tagarani, nabalag paray mo, paburahog mo lang, ura katsoy sa mga negosyante, pagasipal, kag naga-dikta kung pira bakal, kang pira presyo, kang produkto kag paray ka mga manguma. Di dapat mapatindig ang gobyerno kang dryer. No? Dryer. Pero ka ba nga dura ti dryer ang mga karsada tadyaban, wag na himo talang nga burladan. Mapahimo ang gobyerno, prosbiro nga sa kulasi, kang lapad-lapad nga dryer. So kung may dryer,
Hindi ka maghabol. Ngay baligya mo nga daw ginalagas kakaya ngay baligya mo dayon paray mo bisan brato. To the extent hindi ka bawi gasto mo. Perde ka pas nguma mo. Bangad nga ti bangad may dryer. Makabulad ti mo mga kabiatan. Ha? Oh. Makabulad ti mo. Oh. Ti kundi hulat kaw. Hulat kaw kang rako mga kabyanan o kon kang mahal nga presyo. Oh. Amo tanara ang pag-solve ka problema ka mga example ra ka mga mangunguma kag kang mga mangingisda. Dali lagi da. Kaya tarukan tabi ang kwan. Lilanga. Igo hindi ko maturok samtang ka-live ko eh. Ang gimchat na kapon, sa kapon ko na yan. May panawagan to. Lang din to. Jaya. Good morning, mga kabyanan. Jaya. Ang promo dang ako ng HD nyo, orar gagana, may dyan sa dang i-offer ninyo. No? Agto ni dyan, ang anda satellite office sa atubang kang Kulasi, Palawan Pawn Shop Highway. Gaimaw sa atang pagpangalagad, ang diyang masunod ng mayor sa Banwa Barbasa, si Bobby Nicor. Si Bobby Nicor, amo diyang masunod ng mayor sa Banwa Barbasa. Kag amo man si SB Rami ni Cesario may pakulikid sana mga constituents. Si SB member Papa Mike Pelber Medina, halin ka unas na kadya, mabinuligan tanadyang SB member sa Banwa kang Tibyaw. Kag amo man si SBB Bokwal din Lim, si SBB Bokwal din Lim, mga kabyanan, nagakoon dapat may transparency sa panggobyerno. Ano rati transparency yan sa Banwa ka panaw? Tibyaw? Sige. Omni, ragya sa Kulasi, kabaligatalan nga hardware items, construction materials, kompleto kag barato. Agtola ka mo sa Omni, noy. Papindo, refrigeration, air conditioning, service center. Kay ex-kapitan Vicky Lim, kang Barangay Salde, good morning, parente. Kung wala garamig, aircon nyo, kag ref nyo, agto kamo sa Papindo. Sa ngangaan, kay entrance dyan kang simenteryo. Ang Wisam naman, electronics and service center, kung tanan-tanan nga mga appliances nyo ba, TV, washing machine, mga stereo, ipakid-an nyo gid dyan kay makid-an gid ang guba. No? J. Carlo Auto Repair Shop sa inged kang Series Terminal sa Sentro Sur, Kulasi Antique. Kung may guba, kagusto nyo pakidaan ang inyong mga sarakyan, dyan nyo gidaraan may mga mekaniko dyan. Kag kung ipawashing nyo ang sarakyan nyo, malimpyuhan gid kanang-kanang uman. J. Carlo Estupito among tagiya. No? Gaimaw man sa aton nga pagpangalagad, ang Grand Bakiro ni Madam Juan Lisel Aluhipan de los Reyes.
Dito kamo jaming-jaming sa barangay Kamansihanoy. Dapat to lugar nga Grand Bakiro. Gaymaw man sa pagpalaganta ang diyang si Carl Noel Buhaya, kang Carl's Aggregate Supply, sa atubang kaantiko, kung mga damog kababoy ang inyo kinahanglan, mga kaabyanan, kung mga damog kababoy ang inyo kinahanglan, kang magbakal kamo, kang bubod ka manok, mga kaabyanan, kang amuman pamatsoy kamo samtang galat kamo kapila sa antiko, magbayad kamo, diyan kamo agto sa may Carl's Aggregate Supply ni Migo ta Carl Noel Buaya. O sige. Kag kung magbakal naman kamo Mr. Donut, diyan ang crossing bla diyan kami Mercury Drug pa direksyon ka sa Madyaas sa pagto sa Petron. Regyanoy ang Mr. Donut nami mga donut tagi diyan. Kag tapos may pramawan pa mabukas diyan sa Pirakadlaw, no? Diyan kamo ginagto. Mga mga lawas ka baka. Sige. Sige. Magabalik kita sa dilig lamang magbuhay. Kay may iba nga presidentiables, mga kabyanan nga nagpabutyag ron kang willingness. Nga willing sanda magpaidalom sa drug test. Matapos nga may ginahambal si President Duterte nga isara kuno ka kandidato sa pagka-presidente ang nagagamit ka cocaine. Gagamit ka cocaine. Ang iba kapaabo-abo laman pero man andaman nga bagkan tandang na temod. Iti ang daw nagagawa na temod diya ka presidente mo kuno si Bongbong Marcos. Pero kung iba nga presidente, presidentiable, na very much willing kami magpaidalom sa drug test. Mga kabyanan, si Bongo, willing ron. Si Manny Pacquiao, willing ron. Mga kabyanan, kag iban pagid nga mga nagadalagan presidente. Mabalik ako sa dilig lamang maboy after this. Tablet, partner. May idea ka ba sa oxidants? Ang oxidants, partner, mga reactive molecules sila nga nahimo sa sulod sa lawas kag sa environment nga nagadulot reaksyon sa cellular molecules pareho sa protein, DNA, kag lipids. Dili man dayon, partner, nagakinahanglan ang lawas ta sa antioxidants nga amo ang napangapin sa aton kontra sa mga oxidants nga maghimo sa oxidative stress. Tablet, partner, ang mga factors nga nagakontribute sa oxidative stress kag sobra na free radical production amo ang hindi balance nga dangit labi na kung magpinagusto ka lang dada. Isa pa gid ang lifestyle kag dugangan pa sa hatro kaya sus nagaiga ka na dayon mo. Vitron tablet amo gani, partner, nga dapat magtumargid sa Vitron tablet kay amo ini ang nagaakto nga antioxidants ago nga ma-regulate ang mga oxidative processes sa nato lawas. Vitron tablet aprobado sa Food and Drug Administration. Mabakal sa mga butika. Ako si Dr. Faye Abilene Fortich, usa ka private medical doctor. Ang Life Extension Vitamin D3, usa ka vitamin hormone na makatabang usab kini sa pagprotekta batok sa sakit ni cancer ug makatabang usab sa pag-manage sa atong blood sugar levels labi na sa mga diabetic nato mga pasyente ug uban pa. Ang Life Extension Vitamin D3 ay dekalidad, puro o epektibo nga food supplement nga gikinahanglan sa atong adlaw-adlaw na panglawas. Busa, as a medical doctor, giawhag ko kamo sa pagtuman sa Life Extension Vitamin D3. Ang pinakabago at epektibo na herbal supplement. Nagalimpyo, nagapabakon, at nagabalansi sa mga sistema sa aton lawas. Ako si Jim. Bilang estudyante, sa ako mag-pressure na ako kada adlaw.
Maganubo ang akong enerhiya tungod kulang sa nutrisyon kag vitamin. Pero sa pagtumar ko sa Evergreen Herbal Capsule, nagpagsik kag nag-update ang akong memorya. Ang Evergreen Herbal Capsule mabakal sa Toxico Alternative and Health Food Center, San Jose Antique, kay mga parmasya kag mga butika malapit sa inyong lugar. Maayo mabalita sa tanan ng mga nag-aalaga sa kasapatan. Kapareho sa manok, baboy, baka kag iban pa mga kasapatan. Kasayod bala kamo nga may yara na may suplemento para mapadasig ang pagtambok ng pagbukat malayo sa mga masakit ang inyong kasapatan. Iyari na ang eksperto pagkabot sa suplemento. Kings Vitaplus Animal Feed Supplement. Mayara siya ng multivitamins, minerals, amino acids para madasig ang pagtambok ng malusog ganado sa pagkaon ng inyong kasapatan. Gani mapapabaw ka na lang. Madasig ang pag-asenso kung Kings Vitaplus Animal Feed Supplement ang gamiton mo. Kings Vitaplus mapakal sa mga masunod na poultry supply, Dija sa Banwakang Kulasi, HS Poultry Supply, Alexa Poultry Supply, Megan Poultry Supply, Yoris Poultry Supply, Alulod Poultry Supply, Jack and Jane Poultry Supply, at sa iba pa mga poultry supplies, Dija sa probinsya kang Antique. May nag-chat ka natin. Boss, dyan sa Kulasi, ang nanay ko, buhay-buhay na lahat nakapangkabuhayan nga pangako. Sino ra nagkuhan nga may pangkabuhayan sa dahaw? Sino nangako to, balabi? Sino gidra nga politiko nagpapel-papel katuhaw? Ay tirar nanda kunogin paluap, buhay-buhay nanda nga lahat, tura mang yapon. Amo gidra daw. Ay gauna na pang-recruit na mong kaga-antis na budgetan mo nga ay daw mapudis gwa inyo nga chinilas kabalik-balik. Oras at pagpalagad kay imaw ang diyang Julius Paint Trading, ang Julius Paint Trading kung magbakal ka mo pinta agtonis migo Julius tino sa Sentro Sur. Kagamuman ang Sunrise Advertising Incorporated, ang Sunrise Advertising Incorporated na pahamtang sa sentro poblasyon. Kung magpaprint ka mo ka anong mga printing materials, agto ni si Tolbinja sa Sunrise. Kaya maman sa pagpalagatang RL Cycle Parts, kung magbakal ka mo original nga parts sa inyong motor, dyan sa pardahan kang, dyan sa daan ng Bulangan kauna, sa barangay Halanduni, Kulasi. Kaya maman sa pagpalagata ang Mills and Paul, Internet Cafe at tubang kang Shiny Star, services gina-offer, PC rental, photocopy, and coding scanning laminate, abay ang magpa-ID. Agto ni Banwa ang diyang Mills and Paul Internet Cafe. Si Migota, Jeffrey Martinez Balben, mga kabiyanan, dyan sa Gimartibals Litson Manok and Concrete Products, kabligyan Litson Manok, barbecue limpo, kung ano man oras. Kagayimo kag bangko nga siminto, kag lamisa nga siminto. No? Diyan ka mo pemo. Amo man basta serbisyo matampad, January padpad. Diyan sa Sibasti. Kag tumandak marketing, ang tumandak marketing na pahamtang sa barangay Sentro Norte. Kung magbakal ka mo machineries, generators, tanan nga washing machine, nga gamitan sa pangisda kag panguma, aga takad man sanda dyan kang gisat, kag signal, agto ka mo sa may tumandak marketing, Mr. and Mrs. Lonimic Picasso, amo ang tagiya. Balik ta sa atin banwa nga panglagad. Si Senator Panfilo Lacson, nagsakay sa aeroplano, nagbisita sa Pag-asa Group of Island sa West Philippine Sea. Samtang galupad sanda sa kawaan, may nagradyo kananda halin sa Chinese military na ginapahalin sanda bangod ang lugar kuno sakop kang China. Amora noy ang problema
ang occupancy kang China sa ginaagawan nga mga isla dyan. No? Parihas riya kung may lupa, kabla. Nga bisan pa dyan kanimo ang title, dyan kanimo ang deklarasyon, nag-uli dyan mga tao nga ura it kalabot-labot, nga ura man ti mapakita nga mga dokumento, hindi ka pahalin, nanday nagaposisyon rin sanda. Na? Damo man dyan halimbawa na, nga may lupa, ikaw may title, binupa mo, paras kang pungsod Pilipinas, atan yan nga sa, nabilong sa exclusive economic zone kang pungsod, garing bangad, ginaposisyon kang China, kung maglalagaw, ti mo sakay sa plano mo, pwede isda ka radyo-radyo. Please, live the Pag-asa Group of Island. Na, nialin ka, o ginardyuan ka, magalin mo. Kaya mo man dyan sa malupa, blang may eksperensyahan nyo, nga ikaw na kitagiyak lupa, din paulian mustaho, iba ka ni, ura man ginambalan nga mauli, naguruli lang, nagburugsok lang. Ang Diyos, nag-abot tayo ng kinanglan mo rin, di murumpalin, di magralin. Nga, bisan magligid pa, bisan ubuson na pakabuhi, na kasugpon, waragit sandati proseso nga sarang mahimo kung paano da mapanagyahan legally sa papel ang lupa. Because from the very beginning, kung urata na ti pamatuod ti mo, nga naka-declare sa apoy mo, kag pwede ikaw magapanubli, kag urata ti pamatuod nga ginbakal mo, nga gindonate ti mo, nga gin-auction ka ni mo, why kagid ti ipakita. Amuray positioningin, ang guwa na lang blang ha. Ura ka tuod ti pamatuod, pa isag-isag lagid ka. Namo man rang itabo nga dya sa Pilipinas nga ang pira dyan ra ka isla aton kumo nga rigyan rin ang mga incheck, Jesus, hindi sana mag-aralin rin. Kung kita at na tumaagto sa aton lugar sa kapakatan pungsod gradyuhan ti mo mahalin ay delikado. Mga kabyanan, gaimaw sa atin nga pagpangalagan, si SB July di Makutak, si SB July, sa oras subuhon nyo, tandas di magpati. Amo man si SB Mami Pilar Alosilha, kagboy Lari Alosilha, no? Na, padayonon ni Boy Lari, no, ginumpisahan ni nanay na, kang si SB Boy Alarcon, mabinuligan, mabuot, mabinugnohon, gusto na may kasulayan pang ginawi, tarot niya sa kurasi. Karoon talang sa hapon, ako suman sa agay, pabati lang interview, tas taga Libertad. Abaw, perti, krako, itong nag-arayan sa Ruming Antonios, pinakaluhin, pati pari, itong daw layan magpanaw, mga dinariyuma, nakapanaw, banway, ang muyag na banyos na. Kung nariyuma ko, ang layan, man magpanaw, kasakit mo. Di ba? Ang 27 snack bar and restaurant sa Punta Siwol, Sentro Norte, open gitok ninyo kung magkaan, kung ito namin, ito ginaserve nanda pagkaan. No? Distingin nyo lang agto to. Agto ka mo to sa may sa may 27 snack bar and restaurant, no? Mga kabyanan, gaimaw sa pagpangalakad ta, ang diyang dahil lang Gonzales Store sa barangay Lamputang, Kulasi, no? Ang Gonzales Store, mga kabyanan,
Gabligya diya ka tanan nga mga gabaligya aya ka tanan nga grocery items, no? Mga kabyanan. Tanan nga grocery items may diyan man nga tangke, price gas, may diyan man frozen foods, no? Wholesaler, retailer sanda kang soft drinks kag beer, no? Mga kabyanan. Tapos kung magbakal kamo kang wine, kung magbakal kamo ka wine, diyan kamo bakal. Ikampiyon. Yagto mo dyan sa Gonzales Store sa Barangay Lamputong. Ilas Bike Shop, ang Ilas Bike Shop, kung magbakal naman kamo kang mga bisikleta nga perti karami, kang durable, Ilas Bike Shop ang agtunan. Mga kabyanan, agtuni dyan sa Lamputong man. Gaimaw sa nga pagpangalagad, mga kabyanan, sabat sa likod ng isyo, ang diyang, sponsor ta? Dodoy Libi kiri, Dodoy Li Pizza, Dodoy Li Restaurant. Gablig yaman sanda dyan kang tanan nga construction material sa unahan public market kang Kulasi, si Baste, tubig, kang iban pa tamburong, no? Mga pinalangga nga mga tagparamati. Mura. Mga kabyanan. Agay, looy man ta na. Sige. Dawayan ta panahon, no? Diyay may fix yun. Kay, ang pangkabuhayan ko, no? Dapat hambalan da kung wara rin, ginahulat ang nanay ko kung para di kami magsarig. Ang pangkabuhayan, sino pangkabuhayan? Ginchat ko ang nagchat ya, anak ko no yan ni Gubaw. Dan. Tingin mangkot sino to pangkabuhayan, no? Oy, maandra ninyo. Parang tao, hindi na magsarig. Dali lang, may mga text na sa mga Facebook viewers na, thank you, gid ha? Sa pag-monitor. Thank you, gid. Ay mabasa, kunik matik sa ating pagpangalagad.